Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese of Osamis. Sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, o sa kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini si Father Mark Julius Casaba sa Monte, maghahatod kaninyo sa pamalandong karong adlaw. Adlaw karon nga Huwebes sa ikakawhaan nga semana sa ordinaryong panahon. Agosto 22, 2024. Ang ebanghelyo nga atong pamalindungan karong adlaw atlong kutloon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Sa unom ka bulan nga gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa lungsod sa Galilea nga gingadlag Nazareth. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga gingadlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga gingadlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, "Paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel og namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang pulong. Miingon ang anghel kaniya, "Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ikaw magasabak og manganak og usa ka batang lalaki og nganlan mo siyang Jesus. Mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halandon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria miingon, "Unsa may pagkahimo ni ini? Nga wala man ako'y bana." Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi, ang imong paryente nga si Elizabeth giingon nga dili na siya manganak, apan karon unom na kabuwan ang iyang tiyan, bisan tigulang na siya, kay alang sa Dios walay dili mahimo." Miingon si Maria, "Sulugoon nako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti." Ug mibiya ang anghel kaniya. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, today we also celebrate the queenship of the Blessed Virgin Mary. Unsa may gidala nga mensahe sa pagkahimugso sa batang Hesus. Sa ebanghelyo ni San Lucas, si Arkanghel Gabriel nag-ingon kang Maria, "Ayaw kahadlok, kay gikahimut-an ka sa Dios. Ug tan-awa, manamkon ka sa imong sabakan ug matawo kanimo ang anak nga lalaki ug panganlan mo siya og Jesus." Ang ngalan nga Jesus nagagikan sa Griegong Jesus nga tugbang sa Aramaic nga nganlan og Yeshua. Sa mga Hudiyo, ang maong pangalan, mga igsuon, adunay kalambigitan sa buhat sa pagpangluwas. Mao bitaw nga sa ebanghelyo ni San Mateo, ang anghel nagpahibalo kang Jose pinaagi sa damgo nga iyang sinayuran nga si Maria manganak og usa ka batang lalaki ug pagkatawgon og Jesus kay luson niya ang katawhan sa ilang mga sala. Daygon og pasalamaton nato ang Dios tungod sa iyang paghatag kanato og mangluluwas diha kang Jesus. So mga igsoon ko ni Kristo, kining ebanghelyo nagpahinumdom nga ang kaluwasan atong makab-ot pinahagi sa hilom og matinud-anong pagdawat sa kabubuton sa Dios.
Sama sa mapaubsanong oo or fiat ni Maria, mooy nag-abli sa kaluwasan sa kalibutan, nga ato usab nga pagsanong sa kabubuton sa Dios nga mooy magdala kanato sa kaluwasang dayon. Tumpak gayud mga igsoon nga ang dalan padulong sa langit mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, dili ang pagtuman sa atong mga gusto. Naabi tayo giingon to ako ang rektor sa una sa college, dili tanan nato gusto, husto. Tinuod. Mao kini ang sekreto sa mahal nga birhen. Gipil din niya ang demonyo sa dihang miingon siya, matuman unta dinhi kanako sumala sa imong pulong. Kagitugyan man niya ang iyang kaugalingon sa kabubuton sa Dios ug nasayod kita sa sugilanon sa kinabuhi sa mahal na Birhen Maria nga gitapos diha sa pagpurong-purong kaniya nga rayna sa langit ug sa yuta. Mao kini ang hulagway sa kinabuhi nga importante gayud ang pagpili. Sa atong kinabuhi mga igsoon ko diyan ni Kristo, matag karon og unya, matag segundo bawat minuto natay gitawag nato nga we need to decide nga mupili kita og mga desisyon sa atong kinabuhi. Magbantay gyud ta sa paghimo og mga desisyon sa atong kinabuhi ug sundugon nato ang mahal na Birhen Maria nga kanunay natong usisahon kung ang atong mga desisyon sibo ba sa kabubuton sa Dios. Mao bitaw nga unsaon man pagsiguro ni ini mga igsoon, bisan pa og murag makapahayahay nato kung ang atong buhaton magtukmod gani sa pagpakasala, magbabag gani nato sa pagbuhat sa atong misyon ug makapalayo nato sa Ginoo, dili gayud kini sibo sa iyang kabubuton. Mao nga bisag mag-antos, bisag lisod, bisag murag mabutang sa peligro ang atong kinabuhi, apan kung kini maghimo nato nga magmatinud-anon sa misyon, maglikay nato sa sala o makapaduol nato sa Ginoo, kini sibo gyud sa kabubuton sa Dios. Mo bitaw nga mga igsoon, kita gitudloan nga maghimo kita og discernment sa dili pa kita mohimo og mga desisyon sa kinabuhi. Usahay manggod clouded ang atong mga reason, usahay matabunan sa atong pagbati nga mao'y hinundan nga magkasayop-sayop kita sa atong mga decision making ug mao'y hinundan nga magbahay pug kita sa atong mga desisyon. Ngano nabuhat panto nako ngano nga katong akong gisulti wala na nakaistorya na tag dili mao, nakabuhat na tag sakit sa tong isig ka tawo, mahay ang padulngan. Kaya nagtuo ta nga mao gyud kini ang the best para kanato. Pero nalimot ta usahay, nagiuwat ra dita ni Satanas. Hinimdumi mga igsoon. Ang yawa dili gyud muhunong sa paghaylo nato aron ipahilayo kita sa Ginoo. Mao bitaw nga ang usa kanindot nga pahimangno nato karong ebanghelyo nga bugdangop kita kadunay sa panabang og panalipod sa mahal nga Birhen Maria nga rayna sa langit ug sa yuta. Kay siya man ang nagmadaugon batok sa demonyo pinaagi ni Kristo. So importante na mataghimo nato og mga desisyon sa kinabuhi, bunga kini sa pamalandong ug pag-ampo. Mao nga importante kada adlaw nga naagyud tay espesyal nga oras sa kahilom para aninawon nato kung ang adlaw nato nga nahisubay pa ba sa dalan sa kaluwasan or baka naghinay-hinay na ta og buot-buot na lang sa ato ang kinabuhi, wala na nato gi-consider ang kabubuton sa Dios. Ang gusto lang na lang nato ang atong gituman. Mo bitaw nga budaghop kita sa mahal nga Birhen na wala kitay laing padulngan kundi ang kaluwasan. Kay ang daluhon man kita niya ngadto sa iyang anak nga si Jesus nga atong Dios
o manunubos. So inaot pa unta as we celebrate today the Queenship of Mary nga makat-on kita nga mamalandong, nga magampo ug mag-discern na every decision na atong paghimuon kini ang bunga sa atong discernment, reflection o sa ato ang paghatag og kahilom sa ato ang kinabuhi. So dili pa nako tapuson ang ato ang pagpamalandong, taos puso ko pong pinapaabot ang aking pasasalamat sa ating mga kaibigan dyan sa San Mateo Rizal na sina Ate Lai Del Mondo, Cesar Buena, Romy Cando, Amalia De Vera, Felicitas Del Rosario, Eleneta Calanza, Hilda Tan, Maming Alinas or Alanas, Tess De Leon, Dani De Leon, Corazon Pastrana. Sana po sa muling pagbabalik ko dyan sa Luzon, magkikita po tayo sa personal. At sa ating mga espesyal na pasasalamat para po ni na Kahandig and Sabado family, Sara Flores and family, Pat Rojas and family, at sa lahat ng ating mga kaibigan, pwede po kayo mag-comment, mag-share sa ating video reflection at magbigay ng stars. Para kahit paano mga kapatid, na maging tulong rin natin sa DXDD na sila ang nag-broadcast sa ating reflection po. So, mga igsoon, dinhin na lang kukutob, ayaw ka mong kalimot, nga ang pulong sa Diyos, angay gayod nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan, ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom, daplin sa sapa. Kansang ang dahon dili gayud malaya og timpo sa tingbunga buhatag siyag maayong mga bunga. Igsoon ugma na usab uban sa pagpangama sa atong mahal na Birhen ni Santa Maria nga atong gitawag nga misa-misnon ug ang Birhen sa kuta. Ang Dios magpanalangin unta kaninmo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat sa inyong oras ug mayong adlaw kanyong tanan. God bless.